sa Elohim, grow, glow, and go. Sabtan. Okay. Kung saan na ito pagkahimong being witness. 1 Thessalonians 2, verse 12. Nga maglakaw kamo sa pamaagi nga tapos sa Elohim na natawag kaninyo sa iyang kaugalingong ginharian o himaya. Okay. Sa ito pa, walk worthy of Elohim. Sa ito, tapos, walk. Paglakaw, walk worthy of Elohim. So, mo wala ginain diri. Kanang ipasabot na ako nga worthy, mo na ni karon na himo na kang gidan-ag na ka. Ang pagkahimo natong tapos igsuon, sa imong pagtubo, nakita ang pagtubo pinaagi sa kahayag kinahanglan nimo. So kay adto palaaway kay ka, hingalanis kay ka, karon usab-usab nagigay ka palaaway. Kani adto bisyoso ka, kani ka bisyoso, di ba? Makita ka ni manogis na ninyo kani mga nangakabit sa ilim nga bago. Nakita ka di na sugarol, dili na himatad, dili na mupatad og hialay, dili na tungkits. Ako kay balong nga mga born again karon mga believers o mga messianic nagsige pagsugal. Mupatad tong expertise. Ya mag-ampo pag yun. Ha? Abay mo hindi para ugang yung tahon ko kaya makahatag kong ikapulo. Ha? Napay mo ba, ha? Oh. Wala ko mong patad, pero inugang lang yung patad. Wala ko diya ko. Yeah. Napay mga kutang sugarol. Mga bisanin ng mga sugarol. Na, banpaman sa taana, ha? Oh, walk worthy of Elohim. Ikaduha. How? Romans 8, 4 and 5. Ibuhat niya kini aron ang gikinahanglan sa balaod matungan dinhi kanato. Kita maglakaw dili sumala sa unod, kundi sumala sa espiritu. Kadto nga kinabuhi sumala sa unod, nagtagad sa mga butang sa unod. Apan kadto nga kinabuhi sumala sa espiritu, nagtagad sa mga butang sa espiritu. Okay, sa ato pa, walk in the spirit. So may bawang ani mo ni igsoon. Ang naglakaw sa espiritu, naglakaw sa unod. Ako naman i-explain the spirit, di ba? Ang mga naglakaw pa sa unod, mailiggon pa kayo sa mga butang unod. Ang naglakaw na sa espiritu, ibog kayo sa mga espirituhanong butang. Muna, walk in the spirit. Galatians 5:17, 2 Timothy 1:7, ato ang nalibasa. Importante yun kayo ha. Naiuban ani, naglakaw sa Elohim, at takos, kanina ba doon, pero naay kulang. Kaning paglakaw iha sa espiritu. Importante. Walk in the spirit. Ikatulo, how to be a living witness. 2 Corinthians 5, verse 7. Kay maglakaw kita pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pananaw. Okay. Maglakaw kita sa pagtuo, dili sa pananaw. Walk by faith, not by sight. Saan may importansya ni? Walk by faith. Sa ito pa, ang sagalin ng faith? Faith, ang saling faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11:1. Kung saan ba ito? Substance. Kung saan ang substance? Of things hoped for. Sa ito ba substance? Basta ito ba? Kuhan siya ka ng substance ng sulog ba? Sulog. Naa siya'y content, naa siya'y daghan. Pero, hope for mga ginauman pa nimo pasagot igsoon. Dili nimo makita physically, pero makita nimo sa spirit. Naagid siya. Mga invisible things na giandam. Ingon ito, faith is the substance of things hoped for, the evidence, no? Evidence of, a substance of things hoped for, the evidence of things na see. Sa ito pa, ebidensya sa mga utang di makita, naagid yun. Para ba ng hangin? Makita yung hangin, dili. Mapiling yung hangin. Amo ni spirit inanapon. Di mo makita ang balang spirito, pero makiling ang balang spirito. Sometimes, muna kang sunugod, init kayong sulod. Sometimes, ka bugnaw kayo siya. Sometimes, comforting kayo siya. Ma-feel mo siya. Mora po na. Kaning mga substance of things hoped for, makita mo ni siya, ma-embrace mo ni siya, madamat mo ni siya, sa diha, wala na ka sa imuhang punod. Once na magawas na ang soul, gikan sa body, transform na siya. Makita na niya ang mga utang na hindi makita sa lawas. Sumabitaw. Kato si grandpa. Sa ding hapit na siya mamatay. Niingon na siya si grandma nga naanak yun. Naanak, makuha mo daw siya. Kato akong eldest sa dihang before siya napuntuan siyang ginhawa, niingon na siya pa, di akong nambal pa kay naanak siya abayawi pa. Kuha na ko. So, dying stage na niya, na-open ang iyahang spiritualness. So, nakita na niya ang gatako siya. Mura po na igsuon. Sa ding hapit na kung mamatay, dihan ang parang i-open ang mga eyes. Kita na nimo ang himaya nga gapabot siya.
So muna yung diri, walk by faith, not by sight. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. O sa ato pa ni agriculture, saan eh? Pagmula ko kay katuhan ani. Imo ra ba, walk by faith, not by sight. Sa agriculture pa na siya, food always in the house. So, ato ba rin natuman ang pagkaon na sa balay? Wala, no? Nausaw na ito yung pagka-walk by faith. Ang ato rin makita na, may antahan na yung abot gikan sa syudad. May antahan na yung kato sa syudad. May antahan para natag gikan sa syudad. Wala kag-walk by faith. Sige kagakaw sa mga kita. Oh. So actually, dili na siya maging pasabutan. Ang ipasabutan is spiritual. Walk by faith, not by sight. Nga naman, ang lakaw ta sa dili makita, yan na madaugod. Gani yung pamangkali siya po niya siya ng Tomas. Tomas, ikaw, ha? Mas mahimo kang bulahan kung mutuo ka sa wala imong makita. Blessed are those nga nituo bisag wala nila makita. Pero sa ko alahin, di ba? Ay ra ka mutuo ko, makita mo. Yung Tomas, ay ra gyud ko mutuo, makita na ako ang bahag sa iyang mga kamot. To see is to win. Ay nanday dili na mo. Dili ka madaog na nang ihara ka mutuo. Gali uban maingon nga ay ihara ko mutuo langit brad naagi patay na ni nabanhaw. Ang nagsangyaw sa mua. Gikan na siya sa langit, gikan siya sa impierno. Di ta kahitabo. Ha? Ang tuwa na sa langit, dili na gustong balik sa kalimutan. Ngano man, na-enjoy na niya ang kalingkod sa langit. Ang tuwa mo sa impierno, di na ito pabalikod. Ano, iskapar ka? Ha? Di na ito pabalikod. Yan lagi ka. So, sa ako man, isa may magpaibalo na ako. Ang ulo, ang walang spirito. Nakuuwi na, wala na ikilihan. Okay, ang pamunta na diri, how to walk by faith. Muli sa karon. So, sa Luke 9:23, Lingnan niya silang tanan. Kung kinsa kadtong gusto mosunod kanako, siya kinahanglan mo sa likoy sa iya kaugalingon. Mupasaan sa iya kaugalingon nga cross, matag adlaw o mosunod kanako. okay. Luke 14:33. Okay, ingon diha, kung saan paglakaw sa pagtuo, kinahanglan deny self by denying. Sa Luke 14:33. Busa bisan kinsa kaninyo nga dili ubiya sa tanan nga iyang ginahuktan, dili siya mahimo nga ako. Na, yung mga dili, i-deny mo kaugalingon and giving up everything for Yeshua. Ano diha? Giving up for everything for Yeshua. Kung sa'yo mo pasabutan i-deny mo ang kaugalingon. Ang tanan mong gusto, tanan mong tinguha, ibaliwala na. Ako brad, gusto ko maninyo brad, i-deny sana. Deny tanan. Tanang kaibigan, tanang gusto, tanang plano, tanang ambisyon. Deny. Kaya, mo na yung mga denying self. Bailuhin na ako'y pagbati. Ako na sa kinisurindya, hindi ko musunod nimo. Kana may sakto. Dili kayo, bailuhin mo, sunod ko nimo, ihatag nimo sa intay na ako. Dili na dinayan, kagustuhan nimo. Huwag kayo hatag sa ibang tao. Ha? Mo na gingan ang ulo nga in-treat Elohim's favor. Kanang, kung haagin ang pabor niya kayo, kung saan bagas pabor niya kayo, mura ni sikrito, i-deny ang tanan na nasa imo ha, giving up for everything for Yeshua. So, mo ni pag-walk by faith. Kanang, nalimang kag, wala na kay trabaho, wala na kay panginabuhian, wala na katanan. Mo ni nag-walk by faith. Ayaw paglakaw sa imong makita. Ayaw paglakaw sa naan imo. Yan, kaya na ko. Wala na ko'y trabaho, kung saan ako ipagkabuhit karon. Wala na ko, kung saan di karon. Yung pa kong ugangan, uy, manggalit ulo ng ulo kasi di kamang-kamang, kita pa daw. Sa iyo puhunan. Pagtuo. Di naman ikaw na itong pagtuo. Kaya, walk by faith, not by sight. How? By denying self and giving up for everything for Yeshua. Kung makita kong sa dihan, isugod na kong pangalagad sa Elohim, wala na. Ibig kay unta to, magkuha na ko, mag-pa-enroll na ko sa IIT. Dahil una na ako, tanan ako mga record, akong card, akong examination results sa NCEA, sa IIT entrance. Dahil una na ako. Sa dahil gitaw akong Elohim, mangalagad ka. Ayaw na ka ba na eskwela? Wala. Hatag ka na niya. Kung pamunta na ako Elohim, kinsay mo provide na ako, kinsay mo support na ako Elohim. Wala. Pero kung sa'yo mo niya, basta unahon lang mo siya, Matthew 6:33, siya na'y bahala. Mo niki. Matthew 6:33, ay kabala ka, ha? Ibuhi man sa Elohim ang mga kalanggaman, ikaw pa.
Di ka kaya niya buhiyon. Nakaroon na ba kay madulong na ba sa by faith ani? Kasi nanti ang punta sa Elohim. Mo nang ihatag sa to ang wisdom igsuon. Mao gini, ang wisdom ani pananom. O katong talawan pa nga mahadlo pa nga magutman na kogi mo tanom. Dili mo magutman. Putol sa himo sa kagutom sa Elohim, dili gina magutman. So nato, how? Okay, by denying self. Next ani, Matthew 13:44-46. Ang gingarian sa langit sama sa tinagong bahandi sa usa ka uma. Ang usa ka tawo nakakaplag niini ug nagtagop niini. Sa iyang kalipay nilakaw siya. Di pamaligya ang tanan niya, di panagkiyahan o nipalit niya tong umaha. Usa pag gingarian sa langit sama sa katawo nga tigpatigayon nga nangita alang sa bilihong mga birlas. Sa diyang nakaplagan niya ang usa ka birlas sa dako kayong kandidat, nilakaw siya ug baligya ang tanang butang nga iyang gipanagkiyahan o gipalit ini. Okay. So, kanina igsoon mo ni siyang parabol, no? Sambingay ni siya sa pearlas nga dako kay presyo. O sambingay ni siya sa hidden treasure. So, nag-ingon diri, again, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field, which a man found and hide, and for joy over it, he goes and sells all that he has and buys that field. So, kinsa ipasagutan ni? Si Yeshua ni ang tinagubahan di. Si Yeshua ni ang pearlas nga dako kay presyo. So, kaya ba nimong biyaan ang tanan for the sake of Yeshua? Amen. O, so sa ito pa, kung saan mag-walk by faith, by denying self o by denying our possessions. Ha? O, i-deny nato itong mga possessions. Ibalik ang tanan para lang kang Yeshua. Rabon ni Yeshua, mundang kong ispila kay mga langit ko para nimo. Rabon ni Yeshua, ubiyan kong trabaho kay mga langit ko nimo. Rabon ni Yeshua, himbiyan ako kumakay mga langit ko nimo. Kaya? So, muna. Ha? O, mahimo kang living witness. Okay. O, makabiyak ka ta. Okay. Kung saan pag-i ang ibiyaan? O how to walk by faith, o by denying self, by giving up, no, sa mga possessions for Yeshua. O mo bitaw tong asud adunay usa ka nato nga ruler. O gusto siya musunod, gusto siya nga ginambog pa siya nga what do I still lack? O matutulo sa may kulang nato or makay diri ko eternal life. Ingon siya. Ingon sila kung Yeshua. Unsa man? Natuman ba ning balon? Ay ka pa sa ubang kabata, natuman ko na. So may kulang nako. Ingon sila kung siya. Okay, if you want to be perfect, go sell what you have, give alms to the poor, you have treasures in heaven, come and follow me. Pagkaduhog na itong ruler, nasubok yung taon siya, kaya di siya kabiya sa iyang bahati. Muna yung sila kung siya, kung ka na ang mga tao na dato sa kalibutan, nakabili dato sa kingharian. Nanayin mo siya, so kayo magsunod sa dato sa kingharian, kaysa sa kakamay na musunod sa matas dato. O, muna, dili ka makabiya. So, kaninang dahil so, bukat na ni siya. Dili kitiyang tiyaw. Muna ka ng tugba sa inyong pagsunod ka, Yeshua. So another pangangay ni mong biyahan. Mark 10:29-30. Okay, saan na siya? O si Yeshua mingon, sapagkat tinuod akong sulti kaninyo, walay usa nga mabiyas iyang balay o mga igsuong lalaki o mga igsuong babae o inahan o amahan o mga anak o kayutaan alang kanako o alang sa ebanghelyo nga dili makadawat kung ginatus kapilo sama sa ani karon niining kalibutana, mga balay o mga igsuong lalaki, mga igsuong babae, mga inahan o mga anak o kayutaan uban sa mga paglutos o ang kalibutan na maabot kinabuhing walay katapusan. Okay. Gusto mo o mudagaya ang panalangin sa Elohim sa inyo, ha? Ngunit si Kristo igsoon, naa kay biyaan. Ang abundant life, dili mahitabo kung wala kay biyaan. Ngunit yung si Rabon Yeshua diri, ha? Kinsa ka itong mubiya o balay. Igsoong babae, igsoong lalaki, amahan, inahan, asawa o anak, o mga kayutaan, tungod niya o sa Ebanghelyo, ha? Dili siya kawadaan niya, ha? Kung siya not receive 100 for now in this time, houses and brothers. Santo pa na igsoon. Karon na kadagayakon ka ng Elohim. Ang i-restore niya ang imuhang ibiyaan na gamay, kinahanglan na agi kay movement. Diyan isa itong mga ginagmay ni mga kaptanan. Aron nga mabalikan ka. Actually, ang restoration ani, peting daghana. Pero wala kay ibiyaan mo sa balik sa imuha. So santo pa biyanin yung relasyon sa imong mama, sa imong papa. Hindi forsake pa, pero dili forget, ha? Forsake lang sa makadiyot. Nato pa imong diri, o imuhang forsake relationship. O imuhang mga saan yung relationship? Mga relasyon nimo. Relasyon sa imong mama. Actually, forsake lang siya. Means, testing ni sa imong mama. O makaubay bagi pagbiya. Forsake relationship. Forsake sa mga nakagapos sa imuhan. Imuhang balay, imong trabaho, imong mama, papa, isong babae, isong lalaki. Pero kabala ka.
kang iyang saan, ibalik ka sa imo niya imuhang balay. Nindot na siguro nga balay, ibalik niya mo ni mga papa. Dumagan pa niya daghang mga papa at mama. Biyaan mo yung mga isong bumay lalaki, ibalik ra niya po niya. Dumagan pa po niya daghan pa mga isong bumay lalaki in revolution. So, pagkadaghan, kana pong kaulitan. O kaya ba, forsake relationship. Ayun. Ang katapusan ani, how to walk by faith. Mo gini lisod. Okay, 1, 2, 3. Another is sa Philippians 3, 7 to 8. Matthew 6:19. Apan bisan unsang mga butang nga itamod kanako, iisip ko sila ingon nga walay bili tungod kang Yeshua. Sa pagkatinuod, karon akong giisip kining tanang butang nga kapilihan tungod sa labing maayo nga ay balo kang Yeshua. Nga akong ilahid tungod kaniya akong salikway ang tanang butang. Giisip ko sila nga walay bili aron akong maangkon si Yeshua. Okay. Kinsa ning testimony? Shaul. Si Shaul unsa siya kaniadto? Si Shaul kaniadto unsa iyahang kinaiyahan? O kita nimo diha sa verse 5. Ingon siya diri, siya gituli circumcised the 8th day gikan sa stock ni Israel sa tribo ni Benjamin. Hibruhanon, may tungod sa balaod Parisiyo, may tungod sa kanasig nagaluto simbahan, may tungod sa pagkamatarong nga naa sa balaod wala gyud kasaway. Apan kining mga butanga, but what things working to me, this I counted loss for Masiar. Masa to? Sa iyang pagkagibiyaan niya ang tanan para kang Yeshua. Ang iyang kultura sa pagkahibro, iyang gibiyaan para lang yun kang Yeshua. Kasi karon no, madaghan po kaya mga nangailan. Asa ta nag-traffic in sa kultura pa sa Israel o kang Yeshua. Ang pa dito mo kultura sa Israel nga, unsay reyon sa Israel, unsay gipas sa Israel, dito gyud. Nagbilaan maging Pablo ang tanan para lang kang Yeshua. Mubalik na mo ka dito. Muna ito, Galatianism. Ang Galatia, nagsugod sa Espiritu, nibalik sa flesh. Napuno sa Balang Espiritu, gibiyan ang Balang Espiritu, naglakaw na sa unod nun. Naglakaw na sa mga gitawag na itong mga ritual, mga balakod, traditions. So si Pablo ganit, gibiyan ang tanan. Ugbo, tunaon-naon. Muubi siya, original yan kahito. Kung ikaw, Parisiyo, di basta-basta, concerning dalo, Parisi, balakod, Parisiyo ako. Concerning sa kadasig, naglutos mo kayo sa masimbahan. Concerning sa pagkamantarong sa balaod, wala kayo kasaway. Pero di basuran. Muna isuon. But what things were gained to me, this I counted loss for Masiar. Ato pa di ay, kung wala to niya biyanin tanan, ini si Pablo, dili inahimot ako. Dili ni siya kasulat aling pinakasimbahan. Gani, consider magalit siya nga, siya mo ikadusing apostolis. Kaya di ba, 12 apostles na po niya siya. O, si Judas, wala man, pulihan ni Matias. Appointed to siya. Pero kung imugin lang taon, makwalified din siya sa 12 apostolis. Pero anyway, mystery man na siya, sa ato na nagbarabana. Eh nga naman, grabe ilang iyahang pagka-suod ni Ramo Yeshua. Tanang mga butang na iyahang nasudlang, di biyahang ito niya tanan. Para lang yun kang Yeshua. So, unsa man ni siya, iyahang mga forsake sa iyahang mga ambisyon. Tanan, no? Forsake ambitions. Sample lang yan. O, unsa ko itong mga ambisyon. Ingon dili si Pablo, iyaan na niya, dali magkag I count all things lost for the excellence of the knowledge of Masiar. Mo ni igsoon, notice ninyo diri, kung walang ibiyahe ni Pablo, dili gud niya makuha ang excellent. Ang grabe nga kahibalo kang Yeshua. Dili siya kakaplag sa Balang Espiritu, di siya kakaplag sa mga tinako, mga laglog kayo nga mga mysterious ini. Sa Colossians chapter 2, di ba? Natungkad niya ang mga full understanding sa mystery. Kaya naman, kaya daghan sa ganyan. Tapi nimo, mo ni kining trending karon, no? Daghang mga simbahan at spirit faith na ako'y nisulod po nga mo po'y nagbabag. Kinahanglan kung nakakato na ta sa mga Hebrew karon kinahanglan mo bumalik ta dito sa Hebrew culture. Mo hindi na mo'y pasagot. Dito ka kang Yeshua, dito ka manangin niya, dito tan kang Yeshua. Dili ka manisiban. Sulong Matthew 6:19. Ayaw ka mo pagtigong ng mga bahantik alam sa inyong kagalingon. Dini sa yuta, kay tayan lamang ini. Kuton sa anay o kawaton sa mga kawatan. Kaning ambisyon nimo, sa imong ambisyon, nga mo'y makahatag nimo kadato, makakwartahan, kaya ka na imong biyahe. So, one mind lang kita, ato na mag-ipon na lang giko, bahandi na to sa langit. Sabi ni Igsoon, mo niya ko nakuha ang mystery. Damo din nga daghan nato matigom nga puno dito sa iyong kaharian. Witikan po ka diri physically. Witikan kanya din una na ako, pag ako na lang ipaabot diri sa kagrabong Yeshua, mo nang ako gining gipaabot ni Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Kabalo ba mo na?
Unsa may pasabot ani? Muna akong ipaabot kay ora po ni Yeshua. Tinuod ba kini imong pulong ako kini pabuto? Ako basa? For Elohim gives wisdom and knowledge and joy to a man who is good in his sight. But to the sinner he gives the work of gathering and collecting, that he may give to him who is good before Elohim. Unsa lang kita? Ang Elohim naghatag og kaalam og kahibalo ug kalipay sa tawo nga maayo sa iyang mata. Pero kung maayo ka sa mata sa Elohim, gitagaan kanya kaalam, gitagaan kanya kahibalo, gitagaan kanya kalipay. Notice ninyo ha, muna yung timanan ha. Pag good galita tubangan sa Elohim, good in the sight. Maayo ka sa pananaw of Elohim. Unsa yang ihatag sa imo ha? Tagaan kanya wisdom. Okay. Sa pagyod, knowledge. Unsa pagyod? Joy. Kani dili makita ha. Iya ihatag sa imo ha, ihatag niya sa isulod na niya sa imong kalag. Pag maayo ka sa imong mata, ihatag niya wisdom, knowledge ug joy. Isulod na niya sa imong soul. Okay. Nang kay ang tao naa pa may body. So yan himuon ang mga sinner, ang trabaho sa sinner sa collecting. Okay. Collecting and gathering. Okay. Nangulik. Unsay tuyo aning sinner nga gikuman sa Elohim pag kulik ug pag-gather. Ha? Aron ihatag sa good insight. Di ba? Ingon diri that ingon diri, he gives the work of, but to the sinner he gives the work of gathering and collecting, that he may give to him who is good before Elohim. Santo pa ugod ka sa ihang side, kaning mga gipang-gather, gipang-kulik sa mga sinner, ihatag na niya sa imuha. Kung sa man yung mga gipang-kulik sa mga kwan, natural, material, sa pagyod, financial, money. So, ikaw na pili ka magpagod. Muna iso ng mystery. Muna mong Elohim, pabuton mo na. Pero, kinahanglan, maayo ka sa iyang mata. Good insight. Ito na ako yung dili. Ako sa Proverbs. Ingon pa yung Proverbs na Proverbs 13 verse 22. Yung na, a good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous. Ato pa, ang sinner gihapon, ang magkasasala, ang iyahang treasure, okay. Iyahang treasure, asa niya giandam? I-store up niya, no? I-store up. Para asa? Katong gihapon sa maayo sa iyahang mata. Maayo ka sa iyang mata, sige, righteous ka. So, unsa naman yung himuon? Ang righteous kita. Huwag maayo kita sa iyang mata. Simple lang yun ba? Ano mong kita ka man ka nga? Ipaabot lang na unya. Sa pa ipada, daghan pa unya isuon. Mga lang, nag-excited ka ba mabilib sa pagkat padala niyo? Siguro, maayo lang tatanan sa iyang mata. Atong mga parinti, atong to diri mga gasa ninyo. Muna bilingon na, dahil padalhin na bidyan sa imong panaw dahil kay pinagi sa imong dahil, napadalagin namin. Ha? So, ba ko sa inyo, hawak mo diha kay mga kulto na. Ha? Kung man ito, walk by faith, not by sight. Ayaw mo paglakasunod kita. Paglakaw mo sa dili ang kita. Ayaw mo paglakaw, ang kita ni kinigil sa intay mo na kinikigwapa. Paglakaw ka sa mata. Dili ihatag sa imo. Lagi ng kanta pa, humili ka ng pangit. Humili ka ng pangit, hindi ka maliligo. Sa ako nang muli kay, gusto ang kagwapa. Kuwapa sa espiritu, hindi kuwapa sa lawas. Ha? Ba't ba man tagaan si Jordan? Wala ko diyo. So, muna ha. Okay. Next na to is letter D. Kani mo ni walk by faith, not by sight. Ang next na to is, patibasa, Luke 11:35-36. How to be a living witness. Busa pagamping nga ang kahayag nga naa kaninyo dili kanituni. Kung niya ang inyong tibok lawas na puno sa kahayag, walay bahin niini ang kanituni. Ug ang imong tibok lawas na isama sa suga nga nagsuga ug naghayag kanimo. So, bantayan na to nga dili ang ngit-ngit na nato. Pasabot, walk as children of light. Mga anak sa kahayag, mo na akong giingon sa inyo ha, ang kinahanglan mo, grow sa gid mo, dayon mo glow. Saan lang glow? Danag. Danag means kahayag. Walk as children of light. Maglantaw ng mga anak sa kahayag. Wala yung mga kahigpit. Sagta nato ni, taas man ni siya. Matthew 5:16, ingon diha, let your light so shine before men, that they may see your good works, and glorify your Father, which is in heaven. So, diri sa manahin, usa ka punto, nga murag nahayag-hayagan sila sa tuwa dinhi. Unsang bahin? Tungod daw sa atong hospitality. Tinuod ba ni? Ingon pa itong taga-dipit nga ang inyong stronghold diri sir kanang inyong pagka-hospitable namo. Tinuod ba ni?
Tungkol pa man, ang hospital po na spayaran dira kay siya daghang manok, siya daghang tilapia. Ang uban. Nga, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ipadan ang imong kahayag, pinaagis pagkakita sa mga maayong buhat. Diri sa mga hanayon kinahanglan, good works lagi na makita. Makita lagi nila ang atong mga maayong buhat. I hope nga naabot ta ng agol. Kaya aron nga good time the sight of Elohim, o abot ning mga collecting ang gathering sa mga sinners. Tawag mo, nga di kita magbabato, di ta mahimong sagbo, diri sa umon. Mahimo gining syudad sa pagkamataro. Inaagi sa kahayag ng ipadan. Okay, Ephesians 5:2, Philippians 2:4. Isa na kita. Ako na lang ibasa ang learning shortcut. Pagkawi ka mo nga magayugmaon ingon nga si Yeshua na higugma kanato. Kung alang kanato bitugyan sa iyang kaugalingon ingon nga mahumot nga halad inihaw ngadto sa Elohim. Okay, so this is walk in love. Walk in love. Maglakaw diha sa gugma. Ang lahi ning gugma sa atawhan, ang lahi ning gugma sa espiritu ha. Ang tinuod nga nahigugma kung saan ganito? Ang tinuod nga nahigugma kung saan ganito? Revelation 3:20. Kinsa yang higugma, iyang to whom I love, say next, I discipline. So dili ta magkamali ha nga ang ano siyang insuna, wag gidulakaw sa kalang kay sige ra gid niya kadungog, sige ra gid. That is love. Ingon siya kung Yeshua, to whom I love, I discipline. So dili ta masikyat. So walk in love, meaning naagid tay correction, naagid tay teaching, naagid tay review, naagid tay pagtulid sa matag usa. Kung mabadungan man galita, bulahan ta. Actually mo na walk in love. Last, kamunlay basa sa mga verses. Colossians 4:5. Binuutahan ka mo sa inyong paggamit ngadto sa mga tagagawas nga makahimlos kamo sa panahon. Okay, maglakaw ko ng binuutan. In other words, is walk in wisdom. Walk in wisdom. Maglakaw nga manggialam mo. Wisdom. So actually, so anong wisdom ang kunin? Sa Colossians 1:28, ingon dito si Paul, "Here we preach, warning every man, teaching every man in all wisdom." So, nagtudlo diha gyud sa tanang kaalam. Kita po maglakaw po ta diha sa kaalam. So, kung saan na ninyo makita niyo sa Tehillim 101 verse 2 and 6. I will behave ingon diha perfectly in the house of Elohim. Sa ato kada atong paglakaw, tanang behave gyud. Dili padungon sa tubangan, dili masawayan, behave gyud. I will behave wisely in a perfect way. For when will you come to me, I will walk within my house with a perfect heart. I will set nothing wicked before my eyes. I hate the work of those who fall away, which shall not cling to me. So, mo ni igsuon ang mga pamaagi kung saan paglakaw in wisdom. So, kamo na yung utog ka, anak. Kamo na yung maglakaw sa kaalam. Mo na itong pwede tuduan ta. Okay, mabalik ka sa atong video. What our Master wants us to be. Kaya mo na may topic about sa new life. So, ang ingon diri, be transformed in the same image of Yeshua. Grow up and be saved. Do not conform to the standards of the world. Render to him what is due him. Remain in Yeshua. Let his words remain in you. Dayon, be a living witness. What way? Walk worthy of Elohim. Walk in the Spirit. Walk by faith. Walk as children of light. Walk in love. Walk in wisdom. Anong tawag mag-walk? Paglakaw. Paglakaw ng gialamon, paglakaw sa pagtuo, paglakaw sa kahayag, paglakaw sa gugma. Ngunit itong kinabuhi as living witness. Mga buhing saksi. May naglakaw takos, naglakaw sa spirito, naglakaw. Actually, kung inyo nang i-analyze ikso ko, pinag-elaborate lang i-explain yung sakto sa itong paglakaw. Pero, sa ko alam, once you are guided by the Ruach HaKodesh, by the Holy Spirit, i-read na natin. Maniging one, those who are led by the Spirit are sons of Elohim. So, more rin. Diri na ito kaman. So, ang next na itong topic, level 1, topic 3 is about be born in the Spirit. So, ato na po ni tunan ang Balaang Spirito. The works of the Holy Spirit, kung sa mga contribution sa Balaang Spirito, unsay gasa sa Balaang Spirito, anong kinahanglan ta maglakaw sa Spirito. So, ato na siyang estudyuhan next Shabbat. Any question?